Nakakuha gyud guys oh. Gamay ra noon. So good morning guys. Karong adlaw din no kay tibawon ako akong gitaan nga ako ano mga taga no basig nakakuha to. Na ako diri karon diri sa ano sapa. Sige guys, adtoon sa nako guys. Nakakuha gyud guys oh. Gamay ra noon. Namatay na siya guys. Nalambod siya. Pero di kansi guys kaya nakakuha gyud. Medyo gamay-gamay gyud siya. Di pa kay dako. Oh, bintaha na lang kay nakakuha. Guys oh. Lambod siya pagayo. Nanay pagsundaan ani guys. Tinambura gini oh. So karon guys, mauli na ko no kay swerte ta karong adlaw kay nakakuha ta bisa gamay-gamay.